Hi everyone. So it's Independence Day today. It's a holiday here in the Philippines, and because it's a holiday, so no work ta karon. Naka-chance na jud og pasuroy ni mother, no? Kay sige ra intaw ni siya reklamo dito sa balay nga anos ako no nako siya ilaag. So now is the time. Nakakita ra gid og time nga malaag nako siya today. And because mao pala in town pagkaayo niya gikan siya nasakit no for her community acquired pneumonia. So namili gid ko og lugar nga pwede na kong ikapasuroy niya nga kanang wala kaayo tao. Maong nakunahon na dayon ko diri sa the Buzzz Cafe, Abatan River. Kay nindot kay ang lugar unya sayo pasad wala pay tawo no kanang mga barko din ha no mga small boats din ha mao na for firefly watching no diha sa Abatan River at 6 o'clock. So since 4 o'clock pa man, so wala pa kaayo yung mga clients no nga manaka nga musakay para mag firefly watching. And naapa may chance nga makasuroy-suroy sa lugar. Nakauyon ang kabuhi ni Mama aning dapita. Kay very nice place kuno. Niangay siya sa lugar. Maaliwalas. Ganahan siya kay presko ang hangin. And then native food ang dating no. O mao na siya ang signature gud sa Buzzz Cafe. Kuan gid ni no mga native gid na ilahang tema diring dapita. So akong giingnan si Mama nga maghulat ta sa alas 6 kay aron ta maka firefly watching. Ang dili daw kuno siya kay na kunoy daghang aninipot no, daghang fireflies dito sa amo ang dapit pod. So syempre kay Buzzman dili mawala gid ang signature ice cream nila no, homemade ice cream. And usa sa ilahang mga best sellers ang makakurat nga ice cream nga uling. Charcoal ice cream no, mahimo na di ice cream ang charcoal karon. Pero lami baya na. Lami ang charcoal ice cream. Kani dugay na juga makatilaw ani. Kamote with latik. And since it's Independence Day, syempre mga unta og mga native food no. Kaning kamote, fries with latik. Dugay namin nakakaon pod aning putumaya with mangga and sikwate nga espiso. No, niangay kaayo si Mama ani kay init ang sikwate. Unya, ganahan na po ni siya magpa-video, feeling vlogger na po ni siya. Bahala ko nagpangag. Hindi na siya ganahan magtaod og pustiso. Hindi na siya ganahag dentures. Nalipay ko ni si Jose na ayong maang. Lagi. Nakalaag jud karon. Thank you. Independence Day gyud kayo. Oh, kina. Mamiss na ako. Si Unday, si ate, di apa mo ani. Ades charite, tambirina. Wala, oy. Ano? Say hi. Hi everyone. Hello, everyone. Nagikan ko sa Kan ko rin sa bus. And since nag-abot-abot naman po ang mga foreigners no nga Cortes, mutan-aw sa Abatan fireflies River. no, mag-firefly watching, nagkadaghan na po ang mga tao. So niuli nami. Nya linaw kay ang kalsada, lami kay nindot kay ang holiday kay wala gyud kontra diha sa dalan no. And that's it for our quick Independence Day laag with my 83-year-old mother at the Buzzz Cafe, Abatan River, Cortes, Bohol. And thanks for watching. Stay safe and healthy everyone, and may God bless us all. Amping and ampo ta perme.